dagan sa lumba ning kinabuhi, no? Nga kanunay natong ginaatiman sa matag adlaw. Ug kining dagan sa lumba ning aton kinabuhi aron maabot tangadto sa saad sa Dios nga kinabuhing dayon gikinahanglan nga magmatinud-anon ta diha sa atong buhi nga Dios. Nga bisan pa man unsa may mahitabo sa imong kinabuhi sa matag adlaw, kanunay nimong mapili ang Dios sa imong kinabuhi. Kanunay nimo siyang higugmaon, no? Kanunay nga mas mulabaw ang imong pagpili sa mga butang nga iya sa Dios. Anaa may mga offer kanunay ang kaaway. Anaa siya'y mga pag-deceive kanunay sa matag adlaw. Naay panahon nga magbakak siya sa imong unahuna. Ano na nga gikinahanglan aron nga magmalig-on ta og makalahutay ta padayon natong atimanon ang atong relasyon diha sa amahan. Kay kung wala tay strong nga relationship sa atong amahan, kung dali gyud kay tang mapukan. Ug kana pinaagi lang gyud kang Ginoong Hesus ug ilalom sa gahom sa balaang espiritu nga makatabang nato nining lakaw aron magpabilin tang malig-on busa padayon ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo mo ni ang kalanon sa atuang palag aron sa matag adlaw lig-on ta, kay aron nga ang atong espirituhanon nga kinabuhi healthy ni siya, no? Gikinahanglan pag-ampo, gikinahanglan ang pagbasa sa pulong sa Ginoo ug gikinahanglan nga iput to action ang tanan nga atong nabasa sa pulong sa Ginoo aron nga ang pulong sa Ginoo mahimong buhi sa imong kinabuhi. Muna nga padayon diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios ug magkita ay ta sa nag-anan nga mao ang kalangitan. Dalaygon na Dios walay katapusan. Peace.